Maayong buntag mga igsoon ug higala diha ni Kristo Hesus, dako akong pasalamat diha sa atong buhing Dios kay gitagana sad ko niya og pribilehiyo sa pag-alagad pamaagi sa pagpaambit sa iyang pulong mahitungod sa pagkasoberano sa Dios. Ang tinud-anay na Kristohanon nagasalig ng atong Dios labaw sa tanan, no? Dili lang sa iyang ngalan siya labaw kung dili sa tanan niyang kinaiya og hiyas, tanan niyang pangunahuna, tanan niyang pulong, tanan niyang lihok, labaw sa tanan. Walay makapangutana sa pagsukol, nganong gihimo maninimo Lord? Nganong gibuhat maninimo Lord? Nganong gipatay maninimo siya Lord? O nganong gilunop nimo ang tibok kalibutan Lord? Walay bisang usa makapangutana sa iyang buhat. Ang tinud-anay na Kristohanon nagasalig na ang dugo ni Kristo labaw sa tanan na makahinlo sa tanan natong sala. Walay bisan unsa kahugaw na sala na dili mahugasan ug malimpyuhan sa gahom sa iyang dugo, kaniya na nagahinulsol o nagtugyan sa iyang kinabuhi diha kang Kristo. Ana kita sa ikawalo na yugto sa atong pagtulunan mahitungod sa pagkasoberano sa Dios na atong gipanguluhan, Understanding God's Absolute Sovereignty. Part 8 na kita. Giawhag ko na ang mga tao na wala makasubay sa atong pagtulunan sa pag-review sa part 1 hangtod to 7 didto sa akong YouTube channel under Mile7 MYLC7 aron inyo diyong masabtan pagmaayo ang pagkasoberano sa Dios. Taas-taas na jud ang atong natun-ano kay naa na ta sa ika-16 na implikasyon, pero atong reviewon gamay unsa ganitong una. God is all-knowing and man is not. Ang Ginoo kabalo sa tanang butang ug ang tawo wala. Ikaduha, God does all things for His pleasure. Gibuhat sa Dios ang tanan para sa iyang kalipay o himaya. Ikatulo, God is control of everything. Ang Dios may nagkontrolar sa tanang butang. Ikaupat, God's sovereignty encompasses time and space. Ang pagkasoberano sa Dios naglangkob sa panahon ug luna. Ang ikalima, God's will can override man's plan. Ang kabubuton sa Dios makahimo og patigbabaw sa plano sa tao. Ikaunom, God choose eternally who will be saved. Ang Dios nagpili sa walay katapusan kinsa ang maluwas. Ikapito, God declares the end and also the means. Ang Dios nagpahayag sa katapusan ug usab sa pamaagi. Ikawalo, God's sovereignty can turn man's disobedience for His glory. Ang pagkasoberano sa Dios makapabalik sa pagkasinupakon sa mga tao alang sa iyang himaya. Ikasiyam, God's will does not negate human choice. Ang kabubuton sa Dios wala magsalikway sa pagpili sa tao. Ikanapo, the sovereignty of God is counterintuitive to those who are proud. Ang pagkasoberano sa Dios dili makaturunganon para sa mga mapahitason. Ika-11, God's sovereignty is manifested in His providence. Ang pagkasoberano sa Dios gipadayag diha sa iyang pagtagana. Ika-12, God's sovereignty provides the ultimate comfort against the worries of the world. Ang pagkasoberano sa Dios naghatag og kinatas-ang kahupayan batok sa mga kabalaka sa kalibutan. Ika-13, trusting in God's sovereignty is assurance of salvation. Ang pagsalig sa pagkasoberano sa Dios maoy kasiguruhan sa kaluwasan. Ika-14, the love of God for the elect established by His sovereign will. Ang gugma sa Dios alang sa mga pinili, gitukod pinaagi sa iyang soberanong kabubuton. Ika-15, God's sovereignty is a sobering warning against the unfaithful. Ang pagkasoberano sa Dios maay usa ka makapahinuklog nga pasidaan batok sa mga dili matinumanon. Ika-16, mao ni ang katapusan natong gitun-an, no? God's sovereignty is congruent with His eternal attributes. Ang pagkasoberano sa Dios nahiuyon sa iyang walay katapusang mga hiyas. Padayunon nato ni og hisgot, no, kay kaning attributes of God labi ni kaimportante. Una sa tanan, maghisgot ta, unsa gani pasabot sa attributes of God, mga hiyas o kinaiya sa Ginoo?
What are attributes of God? Atong basahon, the inherent qualities and characteristics that describes God's nature and essence. Nagisgot ta og kinaiyahan og esensya sa Dios. Unsa may kinuuyukan na kinaiya naghulagway si kinsa ang Dios. Unsa yung mga kinaiya na naghulagway sa Dios? Ang Dios buutan, ang Dios maayo, ang Dios maluluyon og balaan. Pangutana, unsa may kalidad aning mga kinaiya sa Dios? Unsay kalidad ani niya? Nganong ang iyang kinaiya soberano man? Unsay nakalahi ani kumpara sa kinaiya sa tao? Naitulo ka hulagway mahitungod sa kinaiya sa Dios. Una, gitawag nato og supreme, labaw sa tanan. Ikaduha, eternal, walay katapusan. Ikatulo, unchanging. Unsay pasabot? Walay kausaban. Sa ato pa ang hulagway o ang kalidad sa kinaiya sa Dios, tulo ka buok, labaw sa tanan, walay katapusan, ug walay kausaban. Ang tawo usab napoy kinaiya. Usahay makaingon ta na kaning tawhana kabuutan ba ani niya oy? Kamanggihatagon ani niya oy? Kamatinabangon ani niya oy? Pero usahay pud makaingon ta kabastos niyag baba oy? Kagahi niyag ulo oy? Ug kamasinupakon aning tawhana oy? Naaw poy tulo ka hulagway na makita nato sa kinaiya sa tao. Naidaghan pero tulo lang ang akong gipili. 3 qualities of man's attributes. Ang una, sinfulness, makasasala. Ikaduha, self-centeredness, nakasintro lang sa iyang kaugalingon. Ug ikatulo, fickle, kanang mausab-usab na kinaiya. Sa ato pa ang kinaiya sa tao, dili perpekto na adyoy bahid na sala. Bisag unsa kanindot sa gawas, kabuutan sa gawas, ang iyang motibo na adyoy bahid sa sala. Bisan sa atong maayong buhat sa mata sa tao aglagi maayo pero sa mata sa Dios na adunay bahid na adyoy sala. Kulang ang atong kaugalingon, ang atong pangunahuna mausab-usab-usab. Balikon na kung usab ang pangutana ha. Unsa may nakalahi sa kinaiya sa tao kaysa Dios? Ang Dios ang kinauyukan sa tao, ang kinaiya niya makasasala. Wala na nagpasabot na dili na ta makahimo og buhat og maayo. Ang but pasabot ana sa mata sa Dios, dili ta makahatag og himaya sa Dios. Basahon nato sa Jeremiah chapter 13 verse 23a. Makausab ba ang usa ka Ethiopianhon, black skin sa iyang panit, o ang usa ka leopardo sa iyang butik? Ang but pasabot ana, makausab ba sa panit, sa kolor sa panit ang usa ka tawo na itom? Makausab ba ang leopardo sa iyang butik? Ha? Unsa may tubag niya na mga igsoon atong basahon sa verse 23b. Dili kausab, makahimo kamo na naanad sa pagbuhat og dautan. Ang but pasabot ana sa kinuuyukan sa atong kasing-kasing makasasala ta og naanad tagsala og dili ta makausab gawas lamang sa kaluoy ug grasya sa Dios sa atong kinabuhi. Okay? Ang tao, natural, default na kinaiya, dili kausab sa iyang kaugalingon. Naabitaw sa panahon sa Semana Santa, no? Daghan kaayong magpalatigo. Ang uban, manghilak pa, maminaw sa radyo ba, kaning diskurso sa kamatayon sa Ginoo. Manghilak pa ang tao, napay uban, magpalangsang jud sa krus. Apan pipila kadlaw unsa man mobalik gihapon sa kinaiya na makasasala nganuman kay kanan tawo balikon nako tanan tawo ulipon sa iyang kinaiya. Unsa may kinaiya sa tao? Sinful nature, kinaiyang makasasala, dili ta kausab sa atong kaugalingon. Mao po ni ang gisulti diri sa Job chapter 14 verse 4. Kinsa ba ang makakuha og usa ka butang nga mahinlo gikan sa usa ka mahugaw? Wala jud kunoy makakuha og hinlo gikan sa tawo na mahugaw. Walay usa. Ang tao na hugaw og kasing-kasing, ang tanan lihok niya, ang tanan pangunahuna niya hugaw ug wala kay makuha ni anang tawhana. Unsay nakalahi niya sa kinaiya kumpara sa Dios? Ang tanan kinaiya sa Dios soberano, buot pasabot, walay bisan gamay hugaw na makita sa Dios. Ang tanan kinaiya sa Dios
pinakalabaw, pinakabalaan, pinakamatarong, ug pinakamahigugmaon. Mauna ang but pasabot na sa tanan niyang hiyas. Nahiuyon sa iyang pagkasoberano. Tanan hiyas niya o kinaiya soberano pod. Baliko na to basa ang 2 Timothy chapter 2 verse 13. Kung kita mapakyason sa pagtuo, siya nagpabiling matinumanon. Kung kita permitang mapakyas, permitang failure sa atong kinabuhi, permitang masayop, siya magpabiling matinumanon. Nga naman, kay dili siya makalimod sa iyang kagalingon. Imposible na malimod sa Diyos ang iyang kaugalingon. Ang iyang nature, mga igsoon. Ang Ginoo daghan kayo ni siya og hiyas. Apan mga igsoon, kulangon ta og panahon kung seryosohon nato og tuon kaning mga attributes sa Ginoo, no? Ang mga theologian ila ning gibahin sa duha ang mga hiyas sa Ginoo. Ang una gitawag nato og communicable or shared attributes, mapakigbahin na hiyas. Mga kinaiya na pwede ipakigbahin sa Ginoo diha kanato. Sa ato pa, nagiskot ko ganihan na ang tao wala jud kapasidad siyang kaugalingon na pag-usab. Ang iyang paglaom naara jud sa Dios, sa kaluoy sa Dios, no? Ang Dios ra jud mao ang makausab kanato, no? Pwede siya kausab sa atong kinaiya kay na siya gitawag og communicable attributes, ipakigbahin na kinaiya diha kanato. Ang ikaduha gitawag nato og incommunicable or non-shared attributes, dili mapakigbahin na hiyas. Nganuman mga kinaiya sa Dios na dili jud pwede i-shared, nganuman kay mahimo kang Ginoo. Kining kinaiya sa Dios ra jud ni, sa Trinity ra jud ni siya, ha? Magisgot ganita og kinaiya mga igsoon og gigala, ang kalibutan naghimo usad og kaugalingon na bersyon sa maayong hiyas. Ang kalibutan na ay kaugalingon na definisyon sa gugma. Para nila ang gugma pagbati ni siya. Sa ato pa kinahanglan na jud gitawag nato og sparks. Kinahanglan magbuto-buto jud ang imong dughan. Gugma na siya. Wrong, mga igsoon, ha? Kalibutanon na siya na klase na gugma. Hollywood define na siya. Selfish na siya. Kaugalingon na pagbati lang ang giuna, dili ang himaya sa Dios. Magisgot ganita og buutan, mauusab. Ang kalibutan naghulagway pod og iyang definisyon, ang paghatag sa material ng mga butang. Mga ginikanan, trabaho lang permi, puro walay panahon sa ilang mga anak, basta lang makahatag sila og material na butang. Mauna na ang definisyon sa buutan na ginikanan. Wala ganig mo gagahin og panahon pagtudlo sa espiritual na panginanglanon na maoy pinakaimportante og pinakalabaw para sa atong mga anak. Wala ta nagahimo og buhat sa usa ka maayo na ginikanan. Magisgot ganita og balaan, ang kalibutanon usab na ay definisyon, mao nilang definisyon, pagkarelyoso. Kay dili man mo inom, dili mo sugal, dili man babayi, simba matag Domingo, hatag og donasyon. Okay? Igo na pagkabalaan, balaan gani na langit nun, dili lang kutob sa gawas na buhat na makita, kung dili lakip usab ang tanan nimong hunahuna, putli og tanan nimong motibo sa kasing-kasing na adyoy gugma. Sa ato pa, dili gani usbon sa Ginoo imong kinaiya, wala tay pag-asa kay tungod ang tanang soberanong kinaiya nagikan sa Dios. Usa ka makahimo og batang na tinud-anay na maayo og makahimaya sa Dios, kinahanglan bag-uhon usa sa Ginoo ang imong kasing-kasing. Ang tawag ana sa mga theologian, gitawag na siya og regeneration. Kibalo ko na ato ning gituki sa una, no? Regeneration, unsay pasabot sa regeneration? Pagbag-o, gibag-o ta sa Ginoo, refers to the spiritual birth or transformation of a person's heart and nature by the Holy Spirit. Basahon na to sa binisaya. Nagtunmong sa espirituhanong pagkatao, pag-usab, ug pagbag-o sa kasing-kasing, ug kinaiyahan sa tao, pinaagi sa Espiritu Santo. Kaning regeneration, mga igsoon,
Wala ni siya nahitabo tungod kay nagbasol ka o kaha nagbinutan ka. Kani siya gihimo ni sa Ginoo sa ikan sa iyang grasya. Balikon nako, gikan sa iyang grasya. Wala joy laing rason. Gikan sa iyang kinaiyang maluluyon og mahigugmaon. Basahon nato sa Ezekiel chapter 36 verse 26. Ug hatagan ko kamo, kinsa ning muhatag ang Dios. Hatagan ko kamo og usa ka bag-ong kasing-kasing, tagaan kuno ta og new heart. Ug usa ka bag-ong espiritu, tagaan sa kag bag-ong kasing-kasing og bag-o na kalag. Nga naman, patay man imong kalag. Patay ang imong kalag. Igabutang ko sa sulod ninyo. Asa niya ibutang? Sulod nato, mga igsuon. Sa ato pa patay day ngatong espiritu. Nganong patay ngatong espiritu tungod kay ngatong ginikanan ni supak sa sugo sa Dios na dili mo kaon sa prutas sa hardin. Sa dihang ni kaon sila, namatay dayon sila. Wala sa physical, mamatay sila unya sa physical, pero ang unang namatay ang ilang espiritu. Sa diha dayon pagsupak ang ilang espiritu namatay dayon busa. Tanang tao sa kalibutan kay nagikan man ni Adan og iba, patay pud sa espiritu kitang tanan, ug usab tanan tao patay pud sa espiritu. Mauna buhiun una sa Dios ang atong espiritu, ang tawag na regeneration, or other term ana, layman's term, born again. Pangutana, nganong importante man jud ni ang regeneration? Bag-uhon una sa Dios ang atong kasing-kasing nganuman. Ang tubag naa sa sunod no, verse 27 atong basahon. Og igabutang ang akong espiritu diha kanimo. Ibutang ko no sulod ang espiritu sa Dios diha kanimo. Og palihukon ko ikaw sa pagsunod sa akong mga tulumanon ug magbantay sa akong mga balaod. Mga igsuon, ang rason para makahimo ta og sunod sa sugo sa Dios. Aron ang kinaiya sa Dios imong masunod. Kinahanglan bag-uhon una ang atong kasing-kasing. Mo na ambot pasabot mga igsoon, aron kita makasunod, kinahanglan una bag-uhon ang atong kasing-kasing. Tagaan ta mo example ha. Kaning mga kasagaran panglumba sa sakyanan, sports car, dili na siya sama sa ordinaryo o regular na sakyanan ha, tungod sa gitawag nato og ignition power. Ang gas sa ordinaryo na sakyanan nagkinanglan lang og 87 octane na gas, pero kaning panglumba na sakyanan kinahanglan jud ni siya og up to 110 octane gas. Unsay mahitabo kung ang imong sakyanan na ordinaryo imong sudlan og gas na 110 octane? Ang makina sa imong sakyanan mabungkag. Dili ka kaya sa kakusog sa kalayo sa taas na octane. Maupod ang tawo. Dili makakaya sa pagsunod sa pulong sa Dios. Kay ang makina sa iyang kasing-kasing dautan og dili Dios nun. Bisag unsaon pa nimo og wali, dili na siya makahimo og sabot. Labi na kaha ang pagsunod sa pulong sa Dios. Ang tanaw niya sa imong mga rason, kabuang. Bisag unsaon pa nimo explain, kabuang na sa iyang pagdungog. Mao na kitang Kristohanon, dili ta dali masuko dayon. Mao bitaw na usa ta musugod og wali og pagpaambit sa pulong, kinahanglan jud mo ampo ta. Na usbon sa balang espiritu ang matag kasing-kasing aron makadungog ug makasabot sa pulong sa Dios. Dili nato ni siya trabaho ang regeneration ha. Trabaho na siya sa balaang espiritu. Namanggoy uban ninyo na nagtuo, nagpakaron ingnon na balang espiritu siya, kay muwali gani siya, kinahanglan jud musturya siya og kanang makahilak, para pud makahilak pud ang naminaw. Ha? Ang tukar sa instrumento kinahanglan sentimental jud, makabagbag damdamin para madani ang maminaw.
Kinahanglan ang suga, ngit-ngit, para dugang sa ambience, ha? Para emosyonal pod ug madawat nila ang mensahe. Palihog lang no? Ayaw tanan ninyog buhata, oy. Dili intaw ni si pasundayag sa TV sama sa It's Showtime. Dili intaw ni siya sinihan. Ang simbahan dili taon sinihan. Ayaw ilugi ang Espiritu Santo sa iyang trabaho sa pag-usab sa kasing-kasing. Ang imong trabaho, usbon ako, paminawa ko ha, ang imong trabaho, agpangsangyaw sa iyang pulong sa kamatuuran, ayaw dugangi, ayaw kuhai, period. Katungod na sa Ginoo, kinsa iyang luwason. Pwede mong muampo, pwede kang muhilak, pwede kang magpakaluoy sa Ginoo, ha? Pagluwas sa naminaw, apan dili ka kabuot kinsa ang luwason sa balaang espiritu. Unsay gisulti sa Isaiah chapter 43 verse 11? Ako mao ang Ginoo ug gawas kanako wala nay laing mangluluwas. Gawas sa Ginoo wala nay laing mangluluwas. Mauna ayaw tabangi ang Ginoo sa pagluwas kay dili ka mangluluwas. Ha? Trabuhoa ang imong trabaho. Unsa pay laing gisulti sa Psalm chapter 3 verse 8. Salvation belongs to the Lord. Your blessings be on your people. Ang kaluwasan iya sa Ginoo. Ang imong panalangin naa sa imong mga tao. Ang tanang panalangin naa sa mga tao, labot na ang kaluwasan. Gikan na sa Dios ang tanang panalangin. Labot na ang kaluwasan. Klaro kayo na mga isulti, usahay di takadawat ini kay nga atong pride, ang atong garbo na igo. Nasakitan ang atong garbo. Kaning garbo sa tao mga igsuon, dili biya ni magpalupig bisag unsaon pa. Tagaan ta mo example ha. Kay numdum mo atong namatay si Kristo sa Biblia, di ba gilubong man to siya sa usa ka dako na langob o gitabunan ang langob og dako na bato. Ang mga kadagkuan sa Pariseo nagsugo na sila og daghag sundalo para palibutan ang lubnganan kay nahadlok sila nakawaton ang lawas ni Kristo. Apan nasayod ta sa Biblia na sa sayo sa Domingo, ang anghel nagpakita sa mga sundalo. Sa grabe nilang kahadlok, na-paralyze sila. Pero pag human ni adto, nidagan sila o nitugan sila sa mga kadagkuan sa mga Pariseo. Basahon na to sa Matthew chapter 28 verse 11 ha. Ang pipila sa mga gwardya, katong gwardya unsay nahitabo miadto sa syudad o misugilon sa mga pangulong pari sa mga Pariseo sa tanang nga nahitabo. So diri mabasa nato ang ubang sundalo ni report sa mga pangulong pari unsa may nahitabo dayon sa pagkadungog nila sa sugid sa mga sundalo. Nagbasol ba sila? Malandong ba sila? Nagmahay ba sila? Naghinulsol ba sila? Agoy, atong gilangsang si Kristo, tinuod ang iyang gisulti na nabanhaw siya. Unsaon na lang nato ni? Diyos di ay siya. Mao ba na ang nahitabo? Atubangan sa dili madipinsahan na ebidensya. Mauni ang ilang reaksyon. Basahon na to sa verse 12. Sa dihang ang mga pangulong pari nakigtagbo sa mga ensyano ug naghimo og usa ka plano. Unsa ang ilang gihimo dayon? Nakigtagbo sa uban ug naghimo sila og plano. Unsang ilang plano? Unsaon pagbabag sa kamatuuran? Unsa ilang gibuhat? Ilang gihatagan ang mga sundalo og dakong kantidad nganuman para dili makatag ang kamatuuran. Aron pagbabag sa kamatuuran, nganong naghatag ko og example niini mga igsoon og higala para pagpahinumdum sa tagsa-tagsa ka tawo na ay garbo na dili matandog, dili madutlan sa bisang unsa kadako na ebidensya. Kinahanglan bag-uhon usa sa balang espiritu ang iyang hunahuna aron iyang mabungkag ang garbo na nagapuyo sa kasing-kasing sa matag tao. Trabaho kana sa balang espiritu ang paglumo sa kasing-kasing sa tao.
So karon naduna na tay bag-ong kasing-kasing, pwede na ta matudluan sa kinaiyang Diyos nun. Unsa maning kinaiyang Diyos nun mga igsoon, balikon nako gitawag ni siya og communicable attributes, mapakigbahin na kinaiya. Sa ato pa, sa dihang nisulod ang balang espiritu, pwede na niyang bag-uhon ang atong kinaiya og ipakigbahin ang iyang kinaiya. Unsa man ni siyang kinaiya, makita sa Galatians 5 verse 22 to 23, apan ang bunga sa espiritu, sa dihang nagpuyo na ang balang espiritu kanimo, sa dihang gibuhi niya ang imong espiritu, mao ang gugma, ang kalipay, joy, kalinaw, pagkamainuntuson, long suffering, pagkamaayo, kindness, gibalik na pud pagkamaayo kay kulang ang binisaya, goodness, pagkamatinumanon, faithfulness, kalumo, gentleness, ug pagpugong sa kaugalingon, self-control. So na I love, joy, peace, long-suffering, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Kaning siyam ka kinaiya, dili ni natural na gikan sa atua, gikan kini sa Ginoo na gipaambit ka nato, gipakigbahin ka nato, dili ni natural na kinaiya, Diyos no ni siya na namunga lang kung ikaw magalakaw sa pamalandong o pagkigugma sa iyang pulong. Kinaiya ni nagikan sa Ginoo, ato ning maangkon kung magpadayon ta og kinabuhing balaan. Ganihano nagisgot ko og communicable attributes, mga mapakigbahin na kinaiya. Unsa man sa diay ni mga hiyas na dili jud pwede ipakigbahin sa Dios diri kanato, gitawag ni siya og incommunicable or non-shared attributes. Dili mapakigbahin na hiyas. Ha? Unsa man ni siyang dili, unsa may example ani niya? Una, gitawag na to og omnipotence. God is all powerful and sovereign, but pasabot ang Ginoo walay undang ang gahom, walay dili niya mahimo, soberano siya sa tanan. Ang ikaduha, omniscience. God is all-knowing and has perfect knowledge. But pasabot, walay butang sa universo. Malangit man og mayuta na kinahanglan pa niyang mahibalan sa tanang panahon, past, present ug future, kabalo siya sa katapusan gikan sa sinugdanan. Ang ikatulo, omnipresence. God is everywhere simultaneously. But pasabot ana mga igsuon, ang Ginoo ray makadungog sa tanan natong pag-ampo kay tungod ang iyang presensya anaa sa tanang lugar. Ang iyang presensya naa sa sulod sa tawo, mabasa niya ang pangunahuna sa tawo. Bisan pa ang atong mga tinaguan na sala, bisan sa kinalawmang impyerno, naa ang iyang presensya dito. Naa siya sulod sa adlaw, naa siya sa sulod sa bulan, sa sulod sa bituon. Pero wala ko nagtudlo og pantheism, pagbantay mo anang tudlo na pantheism. Pantheism gali pagtuo nga ang material og ang balaan usara, ang tanang binuhat usara kuno. But pasabot ang kahoy, ang dagat, ang mananap, ang tao, kitang tanan usara ta ka Ginoo. Dako kana na bakak, Ang Ginoo sa Biblia lahi kay sa iyang binuhat. Omnipresent gani, pasabot ana ang iyang presensya sa Ginoo naa sa tanan niyang binuhat, pero dili siya apil sa binuhat. God is in the moon, but He is not the moon. God is in the sun, but He is not the sun. God is in the stars, but He is not the stars. Ang ikaupat, immutability. God does not change His nature or character. But pasabot ani mga igsoon, ang kinaiya ug batasan sama sa gisulti sa Biblia na si Jesus yesterday, today, and forever. Dili mausab o makuhaan ang iyang pagkasoberano. Magpabilin siyang Diyos hangtod sa kahangturan, walay bisang gamay kausaban. Ang ikalima, gitawag nato ni siya og self-existence, mga igsoon, asity mga igsoon. God exists in and of Himself without dependence. But pasabot ana, ang pagkanaa sa Ginoo wala nagdepende sa uban. Ang tanan binuhat nagdepende permi sa pagkanaa sa Dios, kay ang tanang butang
Tanan gahom sa kalibutan ug sa langit gikan sa Dios. Kung mawala ang Dios, ang tanan usab mawala. Pero pasalamat ta na ang Ginoo hangtod sa kahangturan dili mawala o mausab. Napay daghan kinaiya ang Dios mga igsuon apan kulangon ta sa pagtuki niining tanan. Sa mga nanglabay natong pagtuon atong gituki ni ang communicable attribute sa Ginoo, no? Unsa ganito? Una, gugma. Unsa may nakalahi sa gugma sa Dios kaysa gugma sa tawo. But pasabot mga igsuon, God's love is perfect and unconditional while human love is imperfect and conditional. But pasabot ang gugma sa Ginoo perpekto ug walay kondisyon kumpara sa tawo na gugma na naay limitasyon ug kondisyon. Gigugma ti ka kay gwapa ka. Gigugma ti ka kay buutan ka. Gigugma ti ka kay dato ka. Ang matagtiayon na nagsaad at tubangan sa Dios usay magkabulag tungod kay ang ilang ekspektasyon sa usag-usa wala magtagbo. Ingon dayon, sa una sexy kaayo ka, karon balyena na. Mingon pud ang asawa diha sa bana, sa una tanan nimong panahon atensyon na kanako, karon mas daghan pa ang Mobile Legends. Ang ikaduha mga igsoon sa communicable attributes, pagkabalaan, holiness. Unsay nakalahi sa pagkabalaan sa Dios kumpara sa tao? God's holiness is morally pure and intrinsic sa iya juning kinauyukang pagkatao. While man's holiness is a process, proseso ni siya. Ang pagkabalaan sa Dios putli og walay ikakumpara kay gikan ni sa iyang kinauyukan na kinaiya. Ang tao na pagkabalaan mausab-usab kay dili man perpekto ang atong pagkamatarong. Kasagaran pud tan-aw sa holiness pagkarelyoso dili na mao ha, sayop na napagtan-aw sa tinud-anay na pagkabalaan. Ang ikatulo gitawag nato og pagkamatinumanon, faithfulness. Unsa po'y nakalahi sa pagkamatinumanon sa Dios kumpara kay sa tao? God's faithfulness is unfailing and enduring, while man's faithfulness can fluctuate by circumstance and emotions. Ang pagkamatarong sa Dios, pagkamatinumanon sa Dios dili mapakyas og mulungtad, pero ang tawhanong pagkamatinumanon mausab-usab depende sa sitwasyon ug emosyon. Ay nagulan man karon di lang ko moadto sa party uy. Ay na traffic man ko di lang ko kasayo karog attend sa meeting uy. Ang Ginoo dili ana, kay ang Ginoo soberano sa ato pa walay makababag sa iyang pagtuman sa iyang saad tungod kay ang iyang kinaiya sa kinauyukan soberano ug ang tanan niyang saad soberano usab na dili mapakyas. Ang Ginoo daghan pa kayo og kinaiya na mapakigbahin sa atoa, pero sama sa akong gisulti piliun lang nato ha kay kulang taog panahon. Ang ikaupat na kinaiya gitawag nako og kasuko. Sa in English pa wrath. Mao ni gitawag og ikaduhang kinaiya sa Dios, the attributes of God that responds to the violation of His justice, righteousness, and holiness. Nganong gitawag man ni sa mga theologians of secondary attributes, ikaduha ni na attributes, tungod kay dili ni siya sama sa gugma, kaayo ug pagkabalaan ug pagkamatinud-anon na gitawag nato og primary attributes. Tanan lihok sa Ginoo, gugma, kaayo, pagkabalaan ug pagkamatinumanon, primary na siya, tanan lihok niya, matinumanon gugma. Pero dili ta kaingon na ang tanan lihok sa Ginoo kasuko, dili na siya. Dili ang tanan lihok sa Ginoo kasuko. Mao ni muandar lang ni siyang kasuko kung ang iyang pagkamatarong, ang iyang hustisya ug ang iyang pagkabalaan gipatamas-tamasan. Mao na muandar ni ang kasuko sa Ginoo. Ang Ginoo soberano, but pasabot labaw siya sa tanan. Naay katungod ang Ginoo sa pagmando nimo sa pagsunod sa iyang sugo. Ikaw na anak, sulod sa ka sa paghimando sa imong ginikanan ha, kay gipakaon pa ka sa imong mga ginikanan, wala kay katungod sa pagsupa kay tanan nimong gisulob, tanan nimong gikaon, higdaan gikan kini sa kahago sa imong ginikanan. Mauna ang disenyo sa Ginoo.
Ang Ginoo mao'y gahatag nato og kinabuhi. Ang hangin, ang kusog, ang kalig-on sa atong lawas, bisan pa ang atong trabaho, gikaon o gisulob, tanan na sa atong kinabuhi, gikan kini sa grasya sa Dios. Busa wala tay ikabalos diha sa Ginoo sa iyang kaayo kanato. Busa naa siya katungod kay siya ang nanag-iya sa kinabuhi. Bisan gani ang mga anghel sa kalagitan, sa dihang nagrebelyon sila, atong basahon sa inahitabo ha, 2 Peter chapter 2 verse 4, kay kun ang Dios wala nagmagpasaylo sa manulunda, wala gani nagpasaylo ang Ginoo sa manulunda, angels, sa diha nga sila nagkasala, kung dili gipadala sila ngadto sa impyerno, nga nagbutang kanila sa mga talikala sa kangitngit aron pagabilangguon alang sa paghukom. Mga igsoon, unsay sala sa mga anghel, gusto sila na magbuot kay sa Dios. Balikon nako mga igsoon ha, unsay sala sa mga anghel, gusto silang magbuot, rebellion kana, unsay gibuhat sa Ginoo kanila, gilabay sila sa impierno kay dako kayo na nasala. Unsay tan-aw ninyo, mas taas pa mo kaysa anghel? Mga igsoon, kung wa gali niya pasaylo ang mga anghel, si kinsa man ka na nagrebellion ka, pasalamat ta sa gugma sa Ginoo. Kung soberano ang Ginoo buot pasabot, ang tanan niyang kinaiya, soberano pud, busa ayaw tamaya ang iyang kinaiya. Kay muandar ang iyang kinaiyang kalagot, kung unsa kadako ang gugma niya, maupod kadako ang iyang kalagot batok sa sala. Ang kasagaran mga tao ganahan lang mamati sa gugma sa Dios. Nang Ginoo mahigugmaon, ang Ginoo maghitagon, ang Ginoo maluluyon ug masinabtanon, ang kasagaran tao dili ganahan ang Ginoo nasuko. Ha? Dili ganahan sila maminaw na ang Ginoo nasuko pag maayo sa sala, ug dili jud makatugot na ang sala dili pagabayran og kamatayon. Ha? Mao na atong Ginoo. Kani magbalikon na kong rebellion mga igsuhan, defiance of God's authority. Pagdumili sa pagsunod sa sugo ug pulong sa Dios. Mas gipili nimong sundon ang imong kagalingon kaysa sugo sa Dios. Busa gipakasama nimo ang imong kagalingon na Dios. Gihimo nimong imong kagalingon na Dios. Dili gani ka mosunod sa sugo sa sulti, sa sugo sa Dios. Gipakasama nimong kagalingon na Dios, rebellion ka na. Ug sama sa gisulti sa Biblia na wala gali niya pasaylua ang anghel. Ayaw tamaya ang iyang kaluoy o gugma kanato mga igsoon. Kay naa na siya katapusan, naa na siya limitasyon. Naay limitasyon ang iyang pasensya mga igsoon. Unsay nakalahi sa kasuko sa Ginoo kaysa tao? God's wrath is righteous and just response against sin, while man's wrath is influenced by self-centeredness. Ang kalagot sa Ginoo tungod kay gipasipala nimo ang iyang pagkamatarong ug ang iyang hustisya, ang iyang pagkabalaan. Pero ang kalagot sa tao tungod kay naigo ang iyang pride, self-centeredness. Mao na diri sa Amerika mga igsoon, no? According to survey lang niha diri sa Amerika, a total of 12,610 injuries and 218 murders taga tuig unsa man napatay tungod lamang sa bulsina sa sakyanan. Kanibang bulsina sirin sa sakyanan. Unsa may pasabot niini kay naigo ang ilang pride, hambog, kay nihantong sa patay. Tungod lang kay kusog ang bulsina, nag-away. Ang atong gisgutan, bulsina pa lamang sa sakyanan, unsa pa ka ang uban mga butang. Wala ko magisgot diriha na ang Ginoo dali masuko. Nag-ingon ko na tinuod grabe ang kasuko sa Ginoo batok sa sala. Pero ang Biblia klaro pod naggisgot na naay nagpugong sa kinaiya na kasuko. Mao bitaw gitawag na siya og secondary attributes kay gipugngan na kinaiya na kasuko sa Ginoo. Nay daghan primary attributes ang Ginoo. Atong basahon sa Exodus chapter 34 verse 6b. Ang Ginoo, usa ka Dios nga maluluyon og mapungaron,
merciful and gracious, mahinay sa kasuko, ug madagayon sa gugma, ug pagkamatinumanon. Ang nagpugong sa Ginoo sa kasuko, mao iyang kaluoy ug grasya. Kung wala pa iyang kaluoy mga igsoon ug higala, kitang tanan ana-ana sa impyerno karon. Walay bisan usa ka nato na buutan. Tungod lamang siyang grasya ug kaluoy kitang tanan na ginawa pa. 2 Peter chapter 3 verse 9 atong basahon. Ang Ginoo dili maglangan sa pagtuman sa iyang saad, ingon sa pagtan-aw na langan sa uban. Nakunoy uban mga tao nagaingon na ang Ginoo galangan-langan man, wala man nagahatag siyang hustisya sa iyang kasuko sa mga tao na masinupakon. Pero unsay gisulti diri? Kung dili mapailubon, patient, mapailubon ng atong Ginoo alang kaninyo. Unsay rason nga nung naghulat siya, naglangan siya, mapailubon ang Ginoo. Dili buot nga adunay malaglag, kung dili ang tanan magadagat sa paghinusol. Ang rason mga igsuon, nganong naglangan siya sa iyang kalagot, nganong naglangan siya sa paghatag siyang hustisya, tungod kay nagulat siya na ang tao maginulsol. Mao kini ang ikalima na kinaiya sa Dios na makita nato, maluluyon. It is marked by His long suffering and patience. Kinaiya na dili dali masuko og taas og pasensya. Ang iyang pagkamaluluyon gipakita sa kinatas-an niyang pagpasensya o pag-antos. Nag-antos to niya atong Ginoo. Unsay but pasabot sa long suffering mga igsoon, ang tagapasakit nimo sa Ginoo tungod sa imong sala, iyang giantos. Magapasakit data sa Ginoo? Magapasakit data sa Ginoo? Unsay tan-aw nyo sa Ginoo mga igsoon, dili masakitan sa hugaw natong sala? Unsay gisulti sa Genesis chapter 6 verse 5? Nakita sa Ginoo kung unsa kadako ang pagkadautan sa mga tao. Ha? Nakita sa Ginoo unsa kadako ang pagkadautan sa tao. Sa dihang nakita sa Dios ang pagkadautan sa tao, unsay reaksyon sa Ginoo? Verse 6 atong basahon. Ang Ginoo nagbasol sa iyang gibuhat nga ang mga tao sa yuta, ug ang iyang kasing-kasing nagguol pag-ayo. Mga igsoon, ang kasing-kasing sa Dios napuno sa kasakit. Wala nalipay ang Dios sa sala sa tao. Nganuman, maluluyon na atong Dios, oy. Dili siya ganahan na muadto ang tao, tanang tao sa impyerno. Busa iyang gipadala ang iyang bugtong anak aron mapakita ang iyang pagkamaluluyon. Kani iyang pagkamaluluyon wala niya gihatag sa mga anghel, iya ning gihatag kanato. Busa ayaw taon mong padayon paghatag og kasakit, kay bisan siya maluluyon, ang iyang kalagot sa sala moabot ra jud pinaagi sa paghusga. Ayaw pagtuon ang iyang kaluoy walay kinatuban. Ikaw na nagpadayon sa sala, bisan sa mga higayon na gihatag sa Ginoo nimo na magbasol, wala nimo siya paminawa. Unsay gisulti sa Revelation chapter 14 verse 10? Muinom usab siya sa bino sa kapungot sa Dios. Ibubo ang bugos nga kusog ngadto sa kupa sa iyang kasuko, ug silutan siya sa kalayo sa asopre. Naliman mo ana mga igsoon? Ibubo sa Dios ang tanan niyang kusog sa iyang kasuko ug kalagot. Sa unsang pagi mapakita niya ang iyang kalagot? Anita sa Revelation chapter 14 verse 11a. Ug ang aso sa ilang kasakit nagautbo hangtod sa kahangturan, ug sila walay pahulay adlaw ug gabi. Asa maning lugar na bugos na kalagot sa Dios mapakita? Diha sa impyerno, sa walay undang na kalagot, sa walay undang na kasakit. Naaday adlaw ug gabi sa impyerno? Wala, oy. Ang pasabot ni ana, walay undang na kasakit, walay undang hunong na pag-antos. Si Jesucristo, mas daghan pa siya wali may tungod sa impyerno kaysa langit. Nga naman, wala na'y mahigugmaon pa kay ni Kristo mga igsoon o gigala. Tungod ni ini, nagwali siya permi sa impyerno, kay ang impyerno dili ni siya inimbento sa hunahuna sa tao. Ang impyerno kasakit sa pag-antos mga igsoon, sa walay kahangturan. Kung ikaw mga igsoon tinud-anay,
na naay kaluoy ug gugma sa imong pamilya, ha? Padayon ka og pasidaan sa kamatuoran. Ha? Dili ka makadungod ni Kristo na nagawali na dawata ko kay may gugmaon ko. Maigsuon. Bisan dili nimo siya dawatong Ginoo, magpabilin siyang Ginoo. Ug moabot ang panahon na ang tanan magasugid, ang tanang tuhod, tanan dila magasugid na siya Dios, ang tanang tuhod magaluhod kay siya Dios, soberano sa tanan. Ang awhag ni Kristo pirmi mao ni paghinulsol sa imong sala. Ari ka na ako og paghinulsol sa imong sala. Paghatag sa imong kinabuhi diha sa kaniya sa pagsimba ug paghimaya sa iyang ngalan. Dios siya. Busa soberano siya ug angayan siyang simbahon. Diri na ta sa ika-17 na implikasyon sa pagkasoberano sa Dios sa atong kinabuhi. God's sovereignty preserves the faithfulness of His Word. Ang pagkasoberano sa Dios nagatipig sa pagkamatinumanon sa iyang pulong. Unsay bot pasabot ani, tungod kay ang soberano man ang Dios, siya ang author sa Biblia, siya pud ang tigpanalipod sa Biblia, aron ang Biblia magpabilin na balaanong otoridad ug kasaligan sa sulat mahitungod sa pagtuo, pagsalig ug kaluwasan. Ang Biblia mao'y mapa sa kinabuhi aron kita dili masalaag sa dautan na dalan. Pangutana, nganong nangginahanglan man ta sa Biblia? Why do we need the Bible? Tubag, because it is God's word for life. Tungod kay pulong ni sa Ginoo. Dili ni siya ordinaryo na libro. Ang meaning sa Bible, mga igsoon, libro. Libro sa unsa? Libro sa kinabuhi. Naidaghan libro sa kalibutan, pero usala ka libro sa tibuok kalibutan, ang libro sa kinabuhi, nagikan mismo sa pulong sa Dios. Panghimando unsaon pagkinabuhi diri sa kalibutan na bililhon og mabungahon. Basahon nato sa 2 Timothy chapter 3 verse 16. Ang tibuok kasulatan ginhawa sa Dios. Ang tanang kunong pulong sa Biblia gikan kini sa ginhawa sa Ginoo ug mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. Pulong ni nagikan sa baba sa soberanong Diyos, busa soberano pud ang iyang pulong. Pinakamataas, pinakagamhanan, pinakatinuod, walay libro sa kalibutan ang makatupong. Unsay gamit sa pulong, pagtudlo sa kamatuoran. Ang kalibutan na puno sa bakak na libro. O kung gusto mo makabalo sa kamatuoran, basaha ang Biblia kay naara diri ang sulod, ang tudlo sa kamatuoran sa kinabuhi. Unsa pay naa diri? Pagbadlong ug pagsaway. Unsay but pasabot ana? Badlongon tang tanan. Walay mapili nato kitang tanan dili ta kausab sa atong kagalingon. Pero kung gusto natong mausab ang atong kagalingon, ang atong batasan, ang atong kinaiya, basaha ug sundak kining libruha sa kinabuhi aron kita matarong. Ikaduha, mga igsoon na pangutana, is the Bible written by man? Tubag, yes, written by man by the inspiration of the Holy Spirit. Tinuod, ang tao gigamit sa Ginoo na instrumento sa pagsulat sa Biblia, pinaagi sa inspirasyon sa Espiritu. Marasahon nato sa 2 Peter chapter 1 verse 20 to 21. Walay propesiya sa kasulatan nga gikan sa kaugalingong interpretasyon sa usa ka tawo. Klaro kay mga igsoon, walay bisang usa ka pulong diri sulod sa Biblia na gikan sa panghuna-huna interpretasyon sa tawo. Dili ta kasalig sa tao, ha? Sa kaugalingon, dili ta kasalig sa tao kay ang tao makasasala. Pero gigamit ang tao sa balaang espiritu sa pagsulat. But pasabot gigamit sa Ginoo ang tao na instrumento sa pagsulat. Tawhanon na bokabularyo pero gikan sa Dios na pulong. Pinaang sa gisulti diri kay wala gayoy propesiya nga nahimo
pinaagi sa kabubuton sa tao. Gisulat ang Biblia dili sa pagbuot-buot sa tao. Kung dili ang tao nagsulti o nagsuwat gikan sa Dios samtang ginadala sila sa Espiritu Santo. Sa ato pa samtang gasulat sila sa Biblia, ang nagkontrolar nila sa tanan nilang pangunahuna ug kusog, sa tanan nilang buot nilang isulti, ang Dios, ang balaang Espiritu. Ang ikatulo na pangutana, what are undeniable proofs of the Bible? Unsa man ay mga dili malimud na ebidensya na ang Bible tinuod jud? Mga igsoon, higala pamati ako ha. Walay libro sa kalibutan na gipailalom sa daghan mga pagsulay pinaagi sa kaysaysayan ug arkeolohiya. Tanang relihiyon, libro sa Muslim, Quran, kaning libro sa Hinduism, Vedas, kaning libro sa Buddhism, Pali Canon, wala nila makapakita o kanang ligon na ebidensya mahitungod sa kasaysayan o arkeolohiya. Ato ning basahon ha. Una, ang Biblia naghatag og daghang ebidensya sa kasaysayan o arkeolohiya. Una, gitawag nato ni siya og Hittites. Daghan kay mga kritiko sa Biblia na nagsulti na himo-himo ra kuno niya ang Biblia. Kay wala kuno'y tao na gitawag og Hittites na makit-an pod sa uban libro na gisulat sa unang panahon. Apan na diskubrihan ni siya sa Turkey sa panahon sa 1834. Ilang nakalot ang mga daghan na mga butang o kasulatan mahitungod sa Hittites. Okay? Naghisgutan sa Biblia diri sa Genesis chapter 23 verse 10 of chapter 2 Kings chapter 7 verse 6. Ang ikaduha mga igsoon gitawag na tuog Tendan Steel ang pasabot ana mga ebidensya mahitungod sa existence ni David. Mao gyapon ang mga kritiko sa mga Biblia nagstorya na kanang storya kuno ni David og Goliath hinihimo ro na sa mga Kristohanon apan sa panahon sa 1900 na diskubrihan ang kasulatan ni David na mao siya ang hari sa Israel. Ikatulo mga igsoon gitawag na tog the Cyrus Cylinder, artifacts of King Cyrus' order to exile of Jews to their homeland na makita sa Ezra chapter 1 verse 1 to 4. Ang mga kritiko gyapon sa Biblia nagsulti na himo-himo ra na si Cyrus wala nagsugo na ipapaulion ang mga Jews didto sa balik sa ilang yutang natawhan. Pero na-diskubrihan na po og napamatud-an na ang tanan gisulti sa Biblia dili himo-himo lamang. Dirita sa ikopat, Tel es Sultan, kaning the destructions of Jericho as recorded in Joshua chapter 6. Makahinumdum ta mga igsoon kung nagabasa mo sa Biblia sa Joshua chapter 6, gisugo sa Dios ang mga Israelita sa pagbuntog sa Jericho apan taas man kayo og baga ang ilang paril, ang ilang depensa sa ilang paril. Busa gisugo si Joshua uban sa iyang mga sundalo pagmarcha og pagpatingog sa ilang trompeta ug tuyukan nila ang tibok syudad sa sulod sa unom ka adlaw. Og diha sa ikapitong adlaw nilang tuyukan balik nila, kapito nila tuyukan ang syudad ug human ang tanan mo siyagit. Singgit kay ang Ginoo magahatag kaninyo sa syudad. Unsay nahitabo? Ang baga na paril na tumpag tungod sa gahom, tungod sa milagro na gihatag sa Ginoo. Kaning pagub-on sa Jericho na diskubrihan ni sugod sa 1907 hangtod sa 1909 didto sa West Bank, Palestine, ug ilang gistudyuhan sa mga scholars na ang pagguba sa Jericho nahiuyon sa gisulti sa Biblia. Ang ikalima gitawag nato og the Pilate Stone. Kay daghan man kunong mga kritiko na nagasulti na wala na ni-exist si Pilate, Pontius Pilate, apan nakita dito na ang talata ni Pontius Pilate sa paglangsang ni Kristo Jesus sa krus. Nakita dito og nadiskubrahan ni na si Pontius Pilate di ay usa ka gobernador na
nagsistensya kang Hesukristo. Daghan pa kayong mga archaeological ang nadiskubrihan na nagpamatuod na ang Biblia dili tumo-tumo og binuhat lang sa imaginasyon sa tawo, kung dili tinud-anay kining panghitabo na naprubahan pinaagi sa kasaysayan ug arkeolohiya. Walay libro sama sa Biblia kadetalye. Nagpaila lamang kini na soberano ang Dios na nagpreserba ug nagprotektar na dili mawala ang pulong sa Dios. Dili na sad nato mahuman ning atong pagtulun-an karon ha, ug atong padayunon sa sunod natong kita. Ang ako lamang tinguha sa akong kasing-kasing mga igsuon na tagaan ta nato bilini ang pagkasoberano sa Dios, kay importante kayo ni siya na pulong. Makahatag ni nato pagkusog sa pagtubo na Kristohanon sa pagsalig diha ni Kristo, taliwala sa daghang mga pagsulay aning kalibutana. Magampo kita. Balaang Dios, among Dios na soberano sa tanan. Tagai kami dugang pagpagsalig, Amahan, na dili lang kamao na kutob sa pangunahuna, kung dili kamao na kutob sa pagsunod, pagbuhat sa imong mga sugo, Amahan. Ikaw, o Diyos, labaw sa tanan. Labaw ikaw, Amahan, tungod kay ikaw soberano man. Magmadaugon kami, diha nagasunod kanimo. Nagasayod kami, Amahan, na wala kami kusog sa among kagalingon. Tanan namong kusog, gibuhat tungod kay ikaw nagapanalangin kanamo, Amahan. Tudloi mi, Amahan, paglakaw sa matarong ug balaan. Tudloi mi na among kinabuhi mahimong makahatag og pagsimbag, paghimaya sa imong ngalan. Mao kini, Amahan, ang akong pag-ampo sa matag usa na nagapamati karon, Amahan, na ikaw balang Espiritu magalihok ug magalumo sa matag kasing-kasing aron sa paghatag ug pagsabot, Amahan, aron mausab ang among kinabuhi, makahatag kanamo og Dios nun na kinaiya sa alang sa pagsimbag, paghimaya ug pag-alagad kanimo. Sa ngalan ni Kristo Jesus amo ning ipangamuyo. Amen. Amen. Mayong buntag mga igsuon o gigala diha ni Kristo Jesus.